Mayong buntag mga kaigsunan. So, nanapod ta karon sa ikaduha natong adlaw no sa atong pagahimuon nga online Bible study ni sa Facebook. So mga kaigsunan, sama sa naanda nato kagahapon, unahon nako ang pagpanimbaya ug pagpasalamat sa mga suporta nga inyong gihatag. How na yung ipanimbaya una sa tanan si Pastor Miljoy Pepito nga mao ang district pastor dinhi sa mga Buena Vista District ug ingon usab kang Pastor John Musinabre nga mao ang assistant district pastor sa maong atong district dinhi sa Buena Vista. So sa ako po gipanimbaya mga kaigsunan kadtong mga nag-share ani nga video. Dako kayo kog pasalamat mga kaigsunan kay gitan-aw na ho ang maong video na ho kagahapon karon lang mga kaigsunan taud-taud. Almost 700 views dayon natay 21 shares mga kaigsunan sa atong video kagahapon. So salamat kayo sa mga suporta ninyo mga igsuno. So ahaw pud gipanimbaya ang mga kining tawo nga mga kaigsunan nato diha nga kanunay nagsubaybay ning atong online Bible study. So apo gipanimbaya mga kaigsunan ang ahaw mga kaigsunan sa pagtuo diha party sa Surigao del Norte, sa Season, sa Tagbayani ug sa Sukay lang naay mga viewers nato mga kaigsunan diha, labi na sa mga classmate mga kaigsunan. Shout out diha sa inyo mga kaigsunan tungod kay nakita na ho bisan tuod nga wala na tay kita ay nagihapoy suporta ninyo mga kaigsunan nga nagpadayon. So aho pod gi panimbaya ang mga kaigsunan nato diri sa Buena Vista, Carmen ug Nasipit mga kaigsunan. Kanunay sila nagsuporta kanato mga kaigsunan sa atong gibuhat nga online Bible study sa Facebook. So akong pasalamatan mga kaigsunan una sa tanan ang Ginoong Dios nga gamahanan tungod kay iya na pod ta gihatagan og lain nga higayon nga makahimo ani nga buhat mga kaigsunan. Labaw sa tanan, salamat kaayo kay iya ta gihatagan og gasa sa kinabuhi mga kaigsunan. Di nakahimo pa tani aning adlaw paghimo sa atong mga bulhaton og nakapanikay-sikay sa atong mga panginabuhi. So hausugdan mga kaigsunan, ang atong topic karon mga kaigsunan sa ikaduha nga adlaw mao ang paraiso, puloy-anan sa mga linuwas. So naay pangutana diri mga kaigsunan. So unsa man ang itanyag sa Dios alang sa mga matarong? So unsa man ang itanyag sa mga matarong? Unsa man itanyag sa Dios mga kaigsunan? Teksto, Mateo 25 versikulo 34. Nag-ingon diri mga kaigsunan, ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo, o mga dinaig akong amahan, sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad sa pagtukod sa kalibutan. So unsay giingon mga kaigsunan no? Ang giingon diri ganina, unsa maitanyag sa Dios alang sa mga matarong? Ang giingon diri sa Mateo 25 versikulo 34 mga kaigsunan, giingon niya nga panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo. So unsa daw mga kaigsunan? Panundon nato ang gingharian nga itagana sa ato, nga gitagana mismo sa atong Dios mga kaigsunan. So padayon nato mga kaigsunan. So maghisgot magtagparay sa mga kaigsunan. So naay pangutanan sab diri no, unsa ang hulagway sa bag-ong langit ug bag-ong yuta? So ato sayran mga kaigsunan nga unsa man gayud ang hulagwayan ng bag-ong langit ug bag-ong yuta. So naay teksto, kung namoy mga Biblia mga kaigsunan, pwede ninyo basahon mga kaigsunan Pinadayag 21 versikulo 10. Ato basahon mga kaigsunan, ug diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako ug hataas nga bukid, ug iyang gipakita kanako ang balaang syudad nga Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. So mao ni ang hulagway sa maong bag-ong langit ug bag-ong yuta mga kaigsunan no? Padayon nato mga kaigsunan nga may himaya sa Dios kinsang kasidlak sama sa usa ka batong hamili nga talagsaon kaayo sama sa batong haspe, matinaw murag kristal.
Kini adunay dako og mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. Ang paraiso mga kaigsunan, ang bagong langit ug bagong yuta mga kaigsunan gingon diri kini adunay dako og mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. Ug sa pultahan anaay napulog duha ka manulunda ug sa mga pultahan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwat ni Israel. Sa sidlakan may tulo ka pultahan, sa amihanan may tulo ka pultahan, sa habagatan may tulo ka mga pultahan, ug sa kasadpan may tulo ka mga pultahan. So, mao na ang ulagway mga kaigsunan no, sa bagong langit o bagong yuta. Ug ang mga paril sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan ug kanila diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles sa Kordero. Ug ang nakigsulti kanako may barahan nga bulawan aron isukod sa syudad ug ang mga pultahan ug sa mga paril niini. Ang syudad nahimutang sa kwadrado, ang iyang gitas-on sama sa iyang gilapdon ug pinaagi sa iyang barahan ang iyang gisukod ang syudad ug kini may 2,000 ug 400 ka kilometro parehas ang iyang gitas-on ug gilapdon og kahabugon. So mga kaigsunan, ang hulagway sa maong bagong langit, bagong yuta mga kaigsunan ingon pa paraiso na siya'y katas-on nga na siya'y gilapdon nga kuan mga kaigsunan 2,400 ka kilometro mga kaigsunan ug kung unsa ang iyang kataas mga kaigsunan maupod ang iyang kalapad, perfect square siya mga kaigsunan. Pari ang gitas-on og gilapdon og ang iyang kahubugon. Mao na ang hulagway mga kaigsunan sa maong bagong langit. Gisukod usab niya ang paril niini nga may mga kanuman ug unom ka metro sumala sa sinukdan sa tao nga maoy pagsukod niini sa mga manulunda. So, giingon diri mga kaigsunan, kung unsay sinukdan sa mga tao maupod ang sukod sa maong gingharian mga kaigsunan sa maong bagong langit sama sa pagsukod sa mga tao mga kaigsunan ang sukod dito mga kaigsuanan. Ang parel mahimong batong haspi samtang ang syudad lunsayng bulawan matin-aw murag bildo. Giingon diri mga kaigsunan ang syudad sama sa lunsayng bulawan matin-aw murag bildo. Labihan gyud ka kuan mga kaigsunan no, nindot kung sa ato palang hunahuna mga kaigsunan, kung unsay na sa inyong una-una karon mga kaigsunan, kung sa ingon pa bulawan matin-aw murag bildo, ma-imagine na nato mga kaigsunan kung unsa na ang hulagway anang paraiso mga kaigsunan. Ang mga patukuran yan sa paril sa syudad gidayan-dayanan sa tanang matang sa batong hamili. Ang nahauna haspi, ang ikaduha sapero, ang ikatulo kalsidonia, ang ikaupat esmeralda. Ang ikalima, sardonika. Ang ikaunom, cornalina. Ang ikapito, krisolito. Ang ikawalo, berilo. Ang ikasyam, topasyo. Ang ikanapulo, krisoprasyo. Krisopraso. Ang ikanapulog usa, hasinto. Ang ikanapulog duha, mawang ametest mga kaigsunan. O ang napulog duha ka mga pultahan, nahimong napulog duha ka mga mutya. Ang matag usak kapultahan nahimog usa lamang ka buok mutya ug ang kadalanan sa syudad lunsayng bulawan matin-aw murag bildo. Gibalik-balik jud siya mga kaigsunan no. So ingon diri wala ako nakitang templo sa syudad kay ang templo niini mao man ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan ug ang Kordero. So ingon pa diri mga kaigsunan sa pinadayag walay makita dito nga templo sa syudad. Kay mismo ang templo mao ang Ginoong Dios mga kaigsunan, ang makagagahom sa tanan nga mao ang Kordero. So gusto na akong pakita sa inyo mga kaigsunan ang hulagway sa maong giingon nga bagong langit. Kung makita ninyo mga kaigsunan, murag sama mao na siya no. Ang katong giingon ngayon na naay paril kani siya naay mga pertahan niya unya matin-aw sama sa bildo mga kaigsunan, bulawan bildo. So makita ninyo mga kaigsunan, di man kayo klaro, pasensya na kayo. So makita ninyo ang hulagway mga kaigsunan nga hilabihan nga kamaayo ang pagbuhat sa Dios mga kaigsunan sa maong paraiso.
ug ang iyang mga pultahan dili gayud pagasirhan sa maadlaw kay wala may gabi didto. So mga kaigsunan diri sa ato kalibutan mga kaigsunan, 24 hours na ay ngit-ngit mga kaigsunan. Dili pwede nga kung matulog ka dili nimo sirhan ang maong pultahan mga kaigsunan sa inyong panimalay tungod kay wala ta kasayod na imo sulod mga kaigsunan unya nga natulog mo na mahitabo sa inyo nga dili maayo. So dito sa paraiso mga kaigsunan, walay gabi dito mga kaigsunan. Adlaw kanunay adlaw dito mga kaigsunan. Ang mga pertahan dito mga kaigsunan dili na siradhan tungod kay walay gabi dito mga kaigsunan. Adlaw jud dito mga kaigsunan. Walay kangit-ngit. Ilang pagadadon niini ang himaya o kadungganan sa mga kanasuran. Ilang pagadadon niini ang himaya o kadungganan sa mga kanasuran. Padaan ta sa Pinadayag 22 versikulo 1 mga kaigsunan. So usbon mga kaigsunan no? Sa mga nagtanaw dia, palihog ko i-share ang maong atong online Bible study aron makapahat pud ta sa uban og mensahe pinaagi sa atong online Bible study. So salamat sa inyo mga kaigsunan nga suporta. Padayon ta. Pinadayag 21 versikulo 1 mga kaigsunan. Ug iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios ug sa trono sa Kordero. So mga kaigsunan dito sa paraiso dunay suba sa tubig mga kaigsunan nga naghatag og kinabuhi matin-aw murag kristal gikan siya sa maong trono sa Dios nagadagayday mga kaigsunan. Lakas sa taliwala sa kadalanan sa syudad usab sa masig kadaplin sa suba diha ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa mga bunga. Mga nagapamunga matag bulan ug tambal ang iyang dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa mga kanasuran mga kaigsunan. Sa paraiso mga kaigsunan gingon diha sa taliwala sa kadalanan naay usa ka kahoy mga kaigsunan nga sa ingon pa tree of life mga kaigsunan nga mamunga siya sa matag bulan, 12 ka klase ang bunga niya mga kaigsunan. No? Unya ang iyang dahon mga kaigsunan, tambal pagayud na mga kaigsunan. Tambal makaayo sa pag-ayo sa mga kanasuran. Dili ni makita diri sa kalibutan mga kaigsunan no. Ang kahoy na mamunga og 12 ka klase nga prutas mismo diha ra gayud na makita ang mga kaigsunan sa bag-ong langit. So, padayon ta mga kaigsunan. Unsa ang kasinatian sa mga linawas sa paraiso? So, unsa man ang kasinatian mga kaigsunan sa mga linawas kung naana sila mismo sa paraiso? Kasinatian sa mga matarong nga tao. Isaiah 65 versikulo 17 hangtod sa 20 mga kaigsunan. Ato basahon, kay ania karon ako magahimo og bag-ong mga langit og usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha sa hunahuna. Apan managkalipay kamo og managmaya sa walay katapusan tungod ni adtong gihimo ko kay ania karon gihimo ko ang Jerusalem nga usa ka pagmaya og ang iyang mga pumuluyo nga usa ka kalipay. Og magkalipay diha sa akong katawhan og dili na pagahingdunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho ug ang tingog sa paghilak. Og sila magtukod og mga balay og magapuyo nini og sila magatanom sa og mga kaparasan og magakaon sa ilang bunga. So baliko nato mga kaigsunan no, ang giingon sa pangutana gay na mga kaigsunan, unsa ang kasinatian sa mga linuwas kung naana sila sa paraiso? Giingon dito gaya ng mga kaigsunan sa versikulo 17 mga kaigsunan, kung ang mga matarong, mga linuwas naana sa maong paraiso mga kaigsunan, dili na sila makahinumdum sa mga kung unsa ang kasakit nga ilang na agian din sa kalibutan mga kaigsunan. Dili na mutunga sa ilang hunahuna kung unsa ang mga kalisod na niagi unsa mga kasakitan nga niagi sa ilang kinabuhi. Ug giingon sa bersikulo 18 mga kaigsunan, managlipay kamo ug managmaya sa walay katapusan tungod kay gihimo ko ang Jerusalem nga usa ka pagmaya ug ang iyang mga pumuluyo nga usa ka kalipay. So usa ka sagrado kay mga kaigsunan ang maong Jerusalem
New Jerusalem mga kaigsunan, ang bagong langit mga kaigsunan, gihimo kini sa Dios aron ang mga linawas managlipay ug managmaya sa walay katapusan. Og mga kaigsunan, atong padayonon, ug ingon siya sa bersikulo 19, ug dili na pagahinungdan diha kaniya ang tingog sa pagkabakho ug ang tingog sa paghilak. So wala na di mga kasakit mga kaigsunan, ang mga kaagi nimo sa kalibutan, kung unsa tong pinakalisod na imong agian, unsa pinakasakit na imong nakuha na naglisod kag move on na down kag ayo, kung mismo ikaw mga kaigsunan matinumanon, unya naana ka ni aning paraiso sa bagong langit mga kaigsunan, wala na'y pagbakho, wala na'y tingog na maghilak dito mga kaigsunan. Mao na ang dako kaayo nga ang dako kayo nga tsansa kung ikaw na ana mga kaigsunan. Mao na ang masinati nimo dito mga kaigsunan, usa ka dako nga panalangin, maglipay ka sa walay katapusan. Sila dili magtukod padayon na to mga kaigsunan. Gingon diri nga mga kaigsunan, sila dili magtukod og unya lain nga magapuyo. Sila magatanom og unya lain ang magakaon. Kay ingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy, mauma na ang mga adlaw sa akong katawhan. Ug ang akong mga pinili makapahimulos pag-ayo sa pagbuhat sa ilang mga kamot. So, mga kaigsunan, kung ato lang pamalandong mga kaigsunan, dinhi sa kalibutan kasi klase ang mga panghitabo. Dunay ikaw ang nagpalit, lain naggamit, ikaw ang nagtanom, pero lain mahimulos mukaon. So, daghan ang mga klase-klase mga kaigsunan nga panghitabo. So, direya sa giingon mga kaigsunan, sila magatukod ug unya lain ang magapuyo. Sila dili magatanom ug unya lain ang magakaon. Kay sa ingon nga adlaw sa usa ka kahoy, mauman ang mga adlaw sa akong katawhan ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo pagbuhat sa ilang mga kamot. Kung unsay buhaton nimo dito mga kaigsunan sa paraiso, makapahimulos jud kag ayo mga kaigsunan. Tungod kay dito mga kaigsunan na ang tanan kalipay mabatnan nimo mga kaigsunan. Ang wala nimo mabatni sa kalibutan mga kaigsunan, tanan ihatag na dito sa Dios mga kaigsunan. Og mahinabo nga sa dili pa sila musangpit, ako magatubag na, og samtang nga sila magasulti pa, ako mamati na kanila. So, mao na ang kasinatian nato mga kaigsunan. Kung dito mga kaigsunan, musangpit ka, gitubag na ka sa Dios. Unya kung musulti ka, gipaminawan na kaniya daan mga kaigsunan. Usa ka mga maayong kasinatian sa mga linuwas mga kaigsunan. Ang lubo ug ang nating mga karnero managsalo sa pagsibsib, ug ang leon mukaon sa dagami sama sa baka nga turo, ug ang abog mahimong kalanon sa bitin. Sila dili mudaot ni mulaglag sa bisan kinsa diha sa tibuok nakong bukid nga balaan nagaingon si Jehova. Sa mga kaigsunan, kung dire posible ka makakita sa kalibutan og nating karnero mga kaigsunan nga mo mag-uban sila pagsibsib sa maong leon mga kaigsunan. Dito ang leon mga kaigsunan, dili na mo carnivores, vegetarian na, tungod kay mukaon na siya og dagami mga kaigsunan sa sama sa unsa gikaon sa nating karnero mga kaigsunan. Og mahimo pod ang bitin mga kaigsunan, ang kalanon dito mga kaigsunan, abog na. Og giingon diri mga kaigsunan, og ang leon mukaon sa dagami sama sa baka nga turo, og ang abog mahimong kalanon sa bitin, sila dili mudaot ni mulaglag sa bisan kinsa diha sa tibuok niya nga bukid nga balaan mga kaigsunan. So hilabian nga kanindot kayo mga kaigsunan sa ato kaugalingon nga emanasyon. Kung gusto gud ninyo nga masabtan, balik-balikon ninyo pagbasa mga kaigsunan, basahan ninyo inyong Holy Bible mga kaigsunan, bisan sa unsa nga version mga kaigsunan na siya makita sa Pinadayag 20 o 21, 22. Subayan ninyo na mga chapter mga kaigsunan, diha ninyo masabtan kung unsa ang kasinatian sa mga linuwas o ang hulagway sa maong paraiso mga kaigsunan. Dayon na nato mga kaigsunan.
unsa man ang mga taras nga angayan og dili angayan alang niining paraiso. So unsa man ang mga dili day angayan mga kaigsunan, naa day dili angayan nga taras ug angayan nga taras para niyang paraiso mga kaigsunan, no? Tan-aw nato Galacia 5:19 hangtod sa 23. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog. Hudyaka og mga butang nga maingon niini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa langit. So kung kinsa tong nagbuhat ani mga kaigsuonan, no? Pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, paglamat mga dinumtanay, pagbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, mga hudyaka, mga kaigsuonan, dili sila makapanunod sa gingharian sa Diyos mga kaigsuonan. Sa klarong na pagkaistorya mga kaigsuonan, ako igo lang ko nagbasa mga kaigsuonan sa maong teksto mga kaigsuonan. Gikan ni siya sa Galacia 19 hangtod sa 23 mga kaigsuonan. Kung gusto ninyo i-review, palihog lang sa pag-abli mga kaigsuonan, basahan ninyo ang Galacia. Og apan ang bunga sa espiritu mao kini: gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. So mao ni ang mga taras mga kaigsuonan nga angayan sa maong bag-ong langit sa paraiso mga kaigsuonan. Ang bunga sa espiritu: gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon. Mga kaigsuonan, kung gusto nimo mga kaigsuonan nga buhaton nimo ning bunga sa espiritu mga kaigsuonan, simple ra mga kaigsuonan, no? Simple ra, dili lisod sumanon ang mga gisulti diri nga taras mga kaigsuonan aron makasulod ka sa gingharian mga kaigsuonan sa paraiso mga kaigsuonan. Dili lisod mga kaigsuonan. Gugma, kalipay, pinaagi sampulan ta sa gugma mga kaigsuonan. Ang gugma mga kaigsuonan, dili lang sama ng uyab-uyab mga kaigsuonan, dili sa nga mga pamaagi. Ang gugma daghan nga pamaagi, sama ng nakay nakita diha mga isa nimo kahigala mga kaigsuonan. Unya naglisod jud siya mga kaigsuonan pagsulbad kung unsang sulbad anang iyang problema mga kaigsuonan nga buhat. Unya ikaw nasayod ka unsay pinakasayon nga sulbad ani mga kaigsuonan. Imo na siyang tabangan mga kaigsuonan. Diha niya mapil bisag dili mo magkailan napil niya ang gugma gikan sa imo tungod kay gitabangan nimo. Unya ang kalipay, malipay to siya nga imong gitabangan mga kaigsuonan. Tungod kay nakaingon siya bisag dili mo kaunsa-unsa o bisan pagparinti nimo kadugo o ginikanan igsoon sa pagtuo. Mga higala na sa iyong palibot mga kaigsuonan. Pakita ay gugma, maayong buhat. Malipay na sila mga kaigsuonan. Mahatagan nagkalinaw ang ilang hunahon kasing-kasing nga maayo kay binahati ning tanawa ning bataan ni nindot kaayo nga kuan pinaagi sab sa mga kuan mga kaigsuonan sa kinaiya diha nila makita nga kanina bata kung mao nay padayunon layo panig madang taning bata. So mao na mga kaigsuonan, ang example lang ihatag sa inyo mga kaigsuonan. Kung gusto ninyo masayran mga kaigsuonan kung unsang sikreto mga kaigsuonan na makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsuonan, tanan mga naghanduman mga kaigsuonan, no? Kung nangandoy ako nangandoy ko og wala ko kabalo ko nangandoy pod mo mga kaigsuonan. Kung nangandoy mo nga kita tanan makasulod sa gingharian sa langit. Kita makapanunod sa gingharian sa Dios og mao ni ang atong buhaton mga kaigsuonan. Ang bunga sa espiritu mga kaigsuonan amaong atong sundon. Ingon pa sa Juan 14 versikulo 15 mga kaigsuonan nga kung if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma ka kanako mga kaigsuonan, tumana ang akong mga sugo. Mao na mismo ang pulong sa Dios
iyang gisulti sa atong mga kaigsuonan. Usa ka pahinumdom kanunay nga mudulot sa atong kasing-kasing ug unahon na sa atong pagkinabuhi nga kung nahigugma ta sa Ginoong Dios, tumanaw nato iyang mga sugo mga kaigsunan. No, matud pa sa topic nato kagahapon mga kaigsunan, latid sa latid, sugo ibabaw sa sugo mga kaigsunan. Mao na ang basihan sa atong kaning pagkinabuhi na sa kalibutan. Nahinumdum ko mga kaigsunan sa senior high pa o mga kaigsunan. Gihatagan ni Ma'am Rave og diha na ako nadungog sa iyang meaning sa word nga Bible. Kabalo mga kaigsunan nga ang meaning sa kaning word nga Bible mga kaigsunan, ingon siya, basic instruction before leaving the earth mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan na sayran na mga kaigsunan nga dili jud ay lisod mga kaigsunan, basic instruction before leaving the earth mga kaigsunan. Mao na kung nangandoy tag langit mga kaigsunan, simple ra kaayo ang atong sundon no. Ang atong sundon mao to ang mga giingon pa ang bunga sa espiritu mga kaigsunan. So aho lang pahinumdom kaninyo mga kaigsunan, ayaw moglimot ani og share sa atong mga higala o sa mga viewers nato. Padayon lang mo sa inyong pag-view mga kaigsunan. Daghan kaya mo makatunan mahitong nining balaan nga kasulatan. Ingon pa ang source sa atong kaalam mao ang Holy Bible mga kaigsunan. So sa dili pa na pagkatak-upan ning atong topic ko mga kaigsunan pinagi sa atong pagtapos, aho mo gihangyo nga mag-ambo ta sa makadyot. Daloygan ka o Dios sa walay katapusan. Salamat kaayo sa higayon Ginoong Dios. Naghisgot kami kung unsa gayud ang paraiso nga angay namo panundon nga na imong gihatag kanamo. Ginoong Dios, hinaot ang kanang mga viewers ug ang mga tawo na maga-share niini Ginoong Dios, ikaw magapanalangin na makahimo pod sila sa pag-share sa mga mensahe pinagi sa pagpahat niini sa online. Ginoong Dios, salamat ikaw nagahatag kanamo ingon ani na mga pamaagi nga kami makamensahe. Salamat kayo sa imong gugma nga walay katapusan Ginoong Dios. Imong may gipakamatyan sa krus tungod sa imong gugma nga hilabihan kadako. Pasaylo kami amahan sa among mga sala, diin man kami pakyas sa pulong buhat ug unaw na kining tanan naming salig sa ngalan ug gahaw na Ginoong Hesus. Amen. So salamat kayo sa pagpamina mga kaigsunan no. Dako ko kalipay mga kaigsunan natay mga viewers og hinaot dili mo munda mo mapulan sa pagsuporta mga kaigsunan pinaagi sa pag-view, pag-share ani nga maong mensahe tungod kay dili lang ako ang naka-share mga kaigsunan, dili lang ako ang naka-share nga pagmensahe pinaagi sa akong gibuhat mga kaigsunan. Pinaagi pud sa inyong pag-view o pag-share niini sa uban nakapahat na mga kaigsunan. So ang Ginoo may magapanalangin kaninyo mga kaigsunan og hinaot nga ugma lahi na po natupik kung atong sundon atong tun-an laagi hapon mo mga view mga tan-aw mga kaigsunan. Salamat sa inyong suporta. God bless.